What's up, Super Fam? Super Migubay is in the house again. And for today's vlog, karon nga vlog nako, no? Medyo wala lang jud ko sala kayo. Sorry lang gid kaya about that. Medyo ulan kaya siya mo lisod kaya siya maglakaw-lakaw. So, Super Fam, for today's content or this vlog, we talk about kanang you cannot let your yesterday put you down, just focus on what you have now. So muna siya ginaingon Super Fam nga kung unsa tong mga kanaadtong mga kapalpakan sa imong kinabuhi nga una mo tarunga or else katong sa una nga pabigat lang ka sa inyong balay nga kauntulog lang ka ang imong inahan ka consumption sa imuha, but katong sa una neglect na to siya, kalimutan na to nimo, kalimutan din, focus na ka on what you have right now. Like me, like before, ako wala man jud ko trabaho before, standby lang man, but standby ko, but gitrabaho ra po ko sa amuha nga ba or sa among maisan, but wala lang siya kita kay kuan man amuha for consume laman ang among kita to. So Super Fam, kung kanang mga di ay kanang ato ang mga kapalpakan before, like kanang like for me naka-experience ng po ko kuan kanang mga downside ba kanang mga down nakayo ko nga murag nawad-an ako sa paglaom, although naman ta sa pagpangalagad, but naalang gyud ang mga pagsulay ba nga ni mapak nato nga di ta kabantay kay I know kumpiyansa lang pud ko ato nga time, but for the guide of the sa taas sa ato ang buhing manunobos sa atong Lord ug sa atong family, hinaaragid sila nga anda mo support sa ato as long as wala lang pud ko nagpabuyag, wala lang po ko kapabuyag ni, but si anadaging kadako ko nga drugs mo nakuan lang ba na naulaw na ko medyo dako na yo wala pay kita ba. So okay man pud yun ana, for now okay man pud ang nagtrabaho, but mas nindot man pud ang nara ka sa inyo kon maka gamar kag ideya o sa papangita og kwarta kay medyo kwarta man itong panghanglan, although kana lang gun ung bisag kuan, pero mas kinahanglan dyan nato kanang extra gyud ba, nga extra mortgage siya. So katong mga down food nato sa una, mga kapalpakan, di lang nato siya balingon. Survey ato itong gamong inspiration kay medyo sakit-sakit lang gyud siya pamatiyo nato. Although kani pong love life nako Super Fam, although na ang pugoy kapalpakan before, although I have a lot of broken heart, broken heart gud kang bulagan pa yo. I have a lot of experience about that, kanang ginapaasa lang at the end of the day wala lang gyapon. So about sa love life Super Fam, although sa among lugar na mag-standby ko kadi ko ka maahalin dito kay mga 5 ka barangay sa among agatapok puro parinti. So more siya Super Fam, no, kay maglisod man gimig panguyab dito sa amua kay puro parinti tanan. One time ganito, one time ko to, naghinoktok ko sa amua, yan doon akong inahan kay kung tutok sa baboy bag hektan. Diyan, ano tutok maka ng baboy, yung pukok, ma, hasta po baboy pa rin tinato. Pero joke lang na siya. But, ang kuan lang, min story nga, sa amang lugar, kung dili yung ka mubiya dito, dili lang mubiya ka nga walik rapod. So, kung sa amang lugar gani, kung di ka mubiya dito, nya, di ka mangita imo ka forever, wag yung kay hinungdan, di yung kamahalin ting lugar kay halos tan parintik agaw sa side sa akong mamahan, sa side sa akong inahan. So mao maglisod yung kaghalin dito na ganito taga mo nga nanigulang na pa naman yo kay tungod halos tan parintik. So mara ta siya nga medyo sa akong love life palpakit ko kay medyo sa text lang sa tawag, then long distance pod sige. Day murag ang kuan pod sa mga bayi ato before nga naka-ina relasyon ako, although taga Negros naman pod sila, Negros Oriental, but lisod lang jud kaayo kay long distance man. Dayon og broken magkabulagay murag wala lang gud, murag fling lang ba kay naaraman sa cellphone lang. So mao na nga kaniadto og karon lahi na kay ang kaniadto layo man ta kuya karon do la ta. So mura ta siya. So kun ang imong kuan lang last message ako Super Fam nga kun ang imong mga kuan sa una, ang imong mga kamalian pwede man nimo to kalimtan, but imuha lang to silang himuon nga stepping stone para makabot nimo ang imong pangandoy, di ba? So like for me naman ko yung mga ginagmay nga kuan anang achievements, but
wala pa jud na fulfill ang ako ang kuan akong panginhanglanon ba sa ako ang nabuhi as a young adult na siya. Super fun mo lang to siya ako ika-share ni ining kadlaw na nga ay na gyud sige glingi sa imuhang kaniadto. Kay kabantay ka sa tao gani kung si kaglingi sa imong kaniadto, si kaglingi sa imong ulahe. Maglakaw ka mo si kaglingi, mapandro jud ka. So super fun katong imong kaniadto. Just focus na lang jud sa kaaning mga padayonan nga lakan nining kalibutan kay although diha magita padulong no. Lakang magita padulong hangtod sa future, hangtod sa success na to. So, marta siya super fun. Oh, thank you. Bye.